O sa isoda na imong tiyan, nga dako naman na imong tiyan. Puro nang kagbuntis na. Ha? Atong pinayan bing atong kanbay atong sana kay mag-vlog ta. O sa isoda na imong tiyan, nga dako naman na. Tubig. Di na bata soda na, di buntis ka tingali. Ha? Tubig ba? Aw tubig dai. O ba? Usa may soda na basig unsa may gikaon din ninyo nga perti man imong busog ka probiyag. Naligo ba? Nangaligo. Wa pa man kuno mga ligo. Dis aw sa may nagligo nimo. Selfie ko na yan. Ha? Wala ito. Ano? Napay buhok nimo nga tunggoy-tunggoy may buhok ati. Kisa may nagkuha na imong buhok nga tunggoy-tunggoy, kisa may nagbutang ana. Awa. Ano tunggoy-tunggoy man? Muli na imong gustong i-style si imong buhok tunggoy-tunggoy. Ha? Ha? Michael Demisa. Michael Demisa? Kigon sa man ni mas Michael Demisa? Ha? Ha? Appointment? Kayak. Kung ba kay kag-appointment mga artista man? Ha? Sana all. Agoy, nato Ate Aster. Makatawa man tanimaw. Tawa. Ate. Mag-vlogger ka? Vlogger? Oo. Gusto ka mag-vlogger? Usa man nimo pag-vlog? Bitaw. Istorya daw be. Usa man nimo pag-vlog be kung mag-vlogger ka? Be. Usa man intro daw be intro. Usa intro nimo inag-vlogger? Bayang giliw. Di ba mag-vlogger magkakani ang anong bayang magiliw mo imong karon? Ano may katlaan? Ano yun sa man be? Kantaha daw bayang magiliw be? Makakamaw ba ka? Wala, ako ba nito na? Sige daw, kantaha daw be. Bayang giliw, parang Sugo, tudah. alam ko, so, Sige pa. Unsa to balik ka daw be? Bayang magiliw be. Bayang giliw, parang alam ko siya. Tudah. Ay, aton. Otro kantang bayang magiliw. Sige daw be. Bayang giting asa sa sunod. Sige ba kanta. Bayang magiliw ba? Ayuha pagkantang bayang magiliw. Bayang giliw. Sige daw be, kanta. Bayang giliw, parang siya. Ayaw na dia sa imong, ayaw na dia tanawan ng imong what? I-concentrate na imong kanta. Sige daw be, bayang magiliw. Mana? Oh, ako man na bawa pagaling sugdi daw be, otro daw be, balik ka be kanta. Tuda ha. Sige daw. Sunod. Sunod. Sa dibdib may buhay. Wa na isumpay na. Oy, wa na isumpay di ay. Siaw ka? Ate? Siawan ka? Oh, siaw day ka.